Sigo dahil. Isa man kayo, makakapalinhig din niyo. Oy, dito mga ko din ha. Unsa? Saan na ni? Paabot man kag ako. Dili pa din. Sa Gawin sa mo ka dinahin. Ako gitiwas sa baho. Day off man ni mo ron, magtrabaho gyapon ka. Tiwas na nako kung reports. Unsang taon ka? Ayaw na daday mo trabaho din ni oy. Kay wa kay duty karon yang mo trabaho gyapon ka. Mangungag ko pamahaw na to ron ha. Dapat man na ka din ha. Ano ba yun? Yaw-yaw. Buot man noon. Nagatubang gyapon ka na imong laptop eh. Unsa naman taon kayo? Unsang taon to? Eh, pampo na ko man, nagatubang pa jud ko. Unsang taon? Sige, yung kagkuhan dira. Imo pa udal ang pamahaw dire. Maghuka dito og imuha oy, paningkamot din ha. Kay manglaba pa ko. Unsang Daghan pa kay ko absunon nga trabaho eh. Natural kay ikaw man nas balay, alangan ako manglaba diya nga naam ko yung trabaho. Wabi lang sa diay nagtrabaho ka, di na ka mutabang na ko dinhi. Mga lihok. Tabang ko. Ha? Pero wala ba man ko nang man. Hindi mo man sa nagidaya mong trabaho din. Balay kay dili ko Sa taon kay gitiwas ganina nako. Man ako vlog ha. Dapat man na ka din ha. Asol yung bayanan eh. Magbuot man. Uy, hala. Ang paningog na lang kung maayo dinhi wa gyapon ka na human na imong. Sige lang kung atuba na imong laptop. Ha? Wa pa mo ko nahuman, alangan ko di ko mo tan-aw mag-ana ako, nga wa pa mo ko nahuman. Lihok-lihok sa dinahin oy. Noon naman taon ka oy. Kapoy biya na ko ani nusaan ko katilog day off sa ani oy. Sa taon ka na araman na nimo, pwede man ka di maglaba, di ka magluto. Nang unsang taon ka, ako man nimo pirmi. Ay, Yaw-yawan. nako. Unsan man taon ka dahil taon eh. Kapoy biya ni Mohin. Lah. Nana da mo sweldo. Lah. 20,795 naman. Inani ka dako oy. Aw, sakto na ang dahil ko'y overtime. 20,795 akong sweldo ron. The best. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Ay, salamat. Likuan eh. Ay, tumawa sa may oh. Udto na kaayo. Tumawa na lang. Papa ka na human di ay? Lalo na. Kahumat. Ano mo ka? Isang taon. Nya, nasan to naman dali mo sweldo? Butang eh. Si Sweet ang galing sweldo may hapsan mo bangko malak.